Mga igsoon, kung natingala mo nga nung pula ang kolor sa istula, tungod kay karon mao ang kapistahan ni San Esteban, ang unang martir sa atong simbahan. Sama kang Jesucristo, si San Esteban, gitaral, uban ang mga dili matinud-anon nga mga saksi dito sa labang hukmanan. O ang ilang giakusar kaniya, mao nga si San Esteban kuno nagtudlo batok sa templo o misupak sa balaod ni Moises. Mga igsoon, si San Lucas klaro nga naghisgot nga si Kristo mao ang sukaran ng bato sa templo nga gisalikway. O ang simbahan mao ang templo matud pa sa 1 Pedro. Si San Esteban nagtudlo nga si Kristo labaw pa sa templo sa Jerusalem. Kambanti kaayo ang mga Hudiyo niadtong unang mga tuig sa Kristyanismo tungod kay dili man nila katuhuan ang mga magsasangyaw tungod kay mangingisda lamang. Apan sa dihang si Esteban na mao nitingog usa ka edukado nga Hudiyo, nakiglantugi kanila og mipildi kanila, nagsugod sila og kalisang. Mga igsoon, si San Esteban nagtudlo nga dili na lamang sa templo ang pagsakripisyo og mga halad aron sa kapasayloan sa mga sala. Tungod kay si Kristo mismo ang iyang sakripisyo mao'y paglimpyo kanato sa atong mga sala. Sa Isaiah 52 ngadto sa 53 nga mga kapitulo, nagisgot sa usa ka Mesiyas nga kinahanglag mag-antos alang sa kapasayloan sa mga sala. Kaniadto ang templo sa Jerusalem mao'y sentro sa kinabuhi sa mga Hudiyo. Dito ang bangko kung magpasinsilyo kag kwarta, dito usab ang lugar kung diin mag-ampo ka sa publiko. Apan si Esteban nagtudlo nga kining maong templo wala na lamang dito nagsentro ang kinabuhi kundili sa tao, sa natao nga Mesiyas ug nabanhaw nga Kristo. Dito na ang sentro sa mga pag-ampo. Si Kristo nagpredict nga ang templo mapukan o mawagtang. Si Jesus mauna ang presensya sa Ginoo o wala na lamang naglimita sa ekstruktura sa templo. Naingon ang mga Hudiyo nga si San Esteban nagtudlo batok sa balaod nga gitudlo ni Moises. Apan si San Esteban mipahinumdom kanila nga sila mao ang mga gahi ug tig-aw kasing-kasing. Tungod kay matod pa ni San Esteban, dili lamang sa pagsunod sa balaod, kundili ang makaluwas kanato mao ang gasa sa Ginoo nga kaluwasan. Si San Esteban ilang giakusa nga nisupak kang Moises. Apan si San Esteban miingon, si Jesus mao ang tinuod nga maghuhubad sa balaod ug dili na si Moises. Kung inyong basahon sa libro sa Deuteronomy 18:15, si Moises miingon, adunay moabot nga mas labaw pa kanako nga propeta nga maoy muhubad sa balaod. Ug sakto si San Esteban sa iyang giingon. Dan kung mao ang mga Hudiyo nga nag-akusa kaniya maoy nasayop. Mga igsoon, sa hapit na mamatay si San Esteban, miingon siya, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Ang atong salmo nag-ingon, sa imong mga kamot o Ginoo, akong itugyan ang akong espiritu. Mao kini ang giingon ni Kristo diha sa krus. Nagbitay siya sa krus, miingon siya, Ginoo, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa pag-ingon ni San Esteban, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu, pagpaila lamang nga si Kristo dili tao, siya Dios.
Mga igsuon, ang atong kinabuhi isip mga binunyagan, kinabuhi nga gitawag sa Grego og martirya, buot pasabot saksi. Ang pagkamatay ni San Esteban, pagpakita sa iyang pagkasaksi, iyang giulaan og dugo ang iyang pagtuo. Kung kita mo saksi diha kang Kristo, mawala ang atong kahadlok. Tungod kay kung kita nahadlok sa Dios, wala na kita'y kahadlukan. Si San Esteban, sa wala pa siya namatay, nagampo na ining mga pulunga. Ginoo, ayaw ihapak kini nga sala batok sa mga naglutos kanako. Mga igsuon, usa sa mga nagsaksi didto sa pagkamartir ni San Esteban, mao si Saulo. Si Saulo nga naglutos sa mga Kristiyano. Si Saulo mismo na konbertar og nahimong si San Pablo, ang pinaka-banggiitang misyonero sa atong simbahan. Matod pa ni San Agustin, kung wala kuno nagampo si San Esteban, siguro dili mahatag sa Dios kanato ang gasa ni San Pablo nga nagmisyon hangtod sa katapusan. Si San Pablo nagsangyaw sa misteryo sa pag-antos ug iya kining nakita sa diyang iya panggilutos ang mga unang Kristiyano. Kalakip na niini si San Esteban, ang unang martir nga miula sa iyang dugo. Si San Pablo miingon nga magpadayon kita hangtod nga makabot nato ang korona sa kadaugan, ug si San Esteban nakadawat niini sa dihang iyang giula ang iyang dugo alang sa pagtuo. Ang pulong martir nagkahulugan nga saksi. Mga igsoon, ang inyong pag-anhi karon sa simbahan, dili na kamo mag-ula og dugo, apan ang inyong pag-anhi usa ka sakripisyo sa matag adlaw, og nakita kini sa mga tao, og kamo nahimong saksi ni Kristo. Palihog manindog ang tanan. Taliwa